Sakay sa dump truck, gipahatod sa lokal nga gobyerno sa Alabel, Sarangani Province kagahapon sa kaadlawon ang mga hinabang alang sa mga residenteng naapektuhan sa paglampornas ni Bagyong Paeng yadtong Oktubre 27 sa Dato Udin Sinsuat, Maguindanao del Norte, pinaagi sa mga personahe sa Alabel Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, Alabel Municipal Social Welfare and Development Office ug Alabel Motor Pool Division. Dala sa grupo paingon sa lungsod sa Dato Udin Sinsuat ang usa ka gatos nga tag 25 kilos nga sako sa bugas. Kuyog sa relief operation ang mga volunteer sa Barangay Baluntay Alabel di nang hatag sab sila og relief goods o mga used clothes sa MDRRMO DOS. Sa report sa Rapid Emergency Action on Disaster Incidents sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, ang Maguindanao ug Cotabato City ang labing naapektuhan sa baha ug landslide tungod sa Bagyong Paeng, diin gibanabana ang anaa sa 578,258 ka mga individual ang apektado. Ang Dato Udin Sinsuat ang dunay natalang pinakadaghang namatay nga kapin 50 ang na-report. Nagpasalamat ang lokal nga gobyerno sa Dato Udin Sinsuat pinaagi sa Local Disaster Risk Reduction and Management Office sa hinabang nga gidalit sa LGU Alabel ngadto kanila. Gisiguro sa MDRRMO Dato Udin Sinsuat nga maabot ang mga hinabang sa mga naapektuhang pamilya kinsa ang uban ana pa sa mga evacuation center. Sumala sa LGU Alabel, andam silang mutabang sa mga nanginhanglan hilabi na sa panahon sa katalagman. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.